to, mayangot to ni mo sir. Kasi mga pamati. Pinhod, banhod, walay kusog, isa pa. Kita likod. Isa pa. Lugar makahi. Ika prostate. Hinay. Propusaw. Anak. Kani mga banhod. Banhod, pamuipoy. Napay pamuipoy. Puro ko'y kusog. Kano siya nagsugod na? Bulan na. Ato ni aking buwan, okay pa? O nagsugod-sugod na gano'n? Sugod na siya. Ha? Ano siya ka? Ito hapon gabi, naihimasa, hapat, ligo. Ito hapon gabi, nagkabasa ka? Ay, Hapon, ano sa mga hapon? Gabi, ano sa mga? Bakit sa man? May masa, ano sa pa? May masa lang? Saya maligo. Kani mong gipamati, pas mo sa kusog na. Huwag pa ka mahilot. Sukat? wala ka ng masad pero Kani mong gipamati, pas mo sa kusog na. Undangan yun na to ng basa o to hapon gabi kay pas mo sa kusog. Ang hindi nga na maparalyze yun ka na. gamit ko na panalay. Murag ka gulay kusog. Ay, nagkalito. Ako sin, sa pakulit na kuwan. Usap, ito mabugat. Pero di ka kadaog. Ano, nakuwan sa panalay. Way umuy, ana. Delikado yun na ba mo na pinagkakuha, no? Okay, kaya nakuha na naman, ma'am. Ako yung nag-call sa iyo. Ano sa naman mo? Ako partner. Future? Yeah. Ah, Soon. ha? Soon. Coming soon. Next week na. Ayun, okay, magkaya na coming soon. Okay. Boko na, no? Soon. Yeah. Kung maminyo, di mo ko kinahanglan nga mabungga. Dili kinahanglan nga daghan og sus. Ino. Ay, importante, bendisyon man. Oo. Sa man mo ng grabe bunggahan na niya man. Ang bulag ra. Adi man magbuha, pero sige lang. Away. Murag iring ug iro, no? Oo. So, ano, nya. Sugod karon di na ta magbasa. No? Tabangan ta ka nga maayo ka kay kita tanan nga mudol sa ko tabangan ako. No, nya para pud kataday ganina. Nang murag makuan po ta ba nga. Ulahi bitaw dayon. Ulahion ba? Pero sige lang. Dalaon lang. Ilang niya. Ana niya. Imong balay asa gani? Turil. Oh, ayan, shout out sa taga Turil, Davao City, ha? Ha? Periol Street. Ano sa mana? Barangay Lisada, Periol. Shout out sa inyo taga Turil. Davao City. Ayan. Hello sa inyo sa taga Davao City. No, shout out sa inyong tanan. God bless sa inyong pamilya. Daghan naman kayong taga Turil. Special mention dahil sa Barakatan. Kaliman ako ni Saka sa Barakatan kung service. No? Isa to kaganina katong naka-video nyo. No? Inaog na lang sila. Diloy kayo to. Digit yung kamang yung taon to. Kamang lang. Kamot lay okay. Pero ang tail, wala man dyan. Hindi pa itak. No? Kukuha dili pag binulan din pero wala dito siya. Wala dito sa Patiloya guys. Kung siya, pas mo sa kusog, no? Please lang sa mga viewers na ko, sa mga Bisaya, kailan kayo kung Tagalog, kay mahirapan tayo sa kalisod, no? Sa mga Bisaya, palihog lang, undangin yun na ninyong himasa, uto hapon gabi himasa, habat, ligo, please lang. Yung taon kay pas mo sa kusog, ang labas anak niya. No, mahulog na siya, wala kitay kusog. Ang hindi nga na, lingkod yung labas, no? May naglingkod, ang uwan, higda na lang. No? Kapoy sa lawas, marag, lami na lang maghigda, no? Lami, maghigda, kapoy yun siya, wala yun siya ikuan. No, so, ano lang, no? Sa shout out sa ko ang mga subscribers sa ko ang YouTube channel. Thank you for watching my YouTube channel, special mention sa India and Indonesia. Hello, Indonesia and India, special. Of course, ang Philippines, no? Siyempre, ang Philippines, pinakadako yun na viewers na ako, no? So wala pa ka-subscribe sa ko ang YouTube channel, subscribe na mo para updated mo.
no, sa ako ang ginahilot niya. Kung namoy mga pangutana, pwede mo comment, no, nga kung saan na inyong ginapamati, basig makatabang ta, no. So, ganahan maging-friend sa kuha sa Facebook, na ako'y Facebook, Eric Hilot ang Binisaya. Ayan ha. So, paghilot na ko, tanatanawa lang ko ninyo ha. So, pagkamutan ko na ito nga maayo ka ha. No? Okay, hilot na ko guys ha. So, sa taga-Turil ni. Hello, taga-Turil. Maana ni mo shirt? Sige na, Ano yan siya, ikuan niya. Boxer. Kubo lang ka lang. Papabaksan mo. Yabay mo t-shirt. Yabay mo t-shirt. Naraw, ginaklayan. Hindi klaro. Murag sa... Uy, klaro. Murag kag makuha na. Murag matumba na. Nag-drive na siya. Yan, naglagyo. Unya. Mabasa. Mabasa sa ulan. Di, Pas mo eh. Mo ni dagan dre sa mga driver kanang driver pilikap dire. Jeep. Ako driver man ko pero kani oh kasagaran na ko. Ulan init man eh. Pilikap dili ko lang ta kulo. Kani pas mo sa kusog wala edad. Wala edad ha. Hindi lang ni kondisyon na wala na ni. Likod-likod na ni. Asa lang ba ko? Like, mo active biko mo nang uli. Ay, bikog pod. Kuha na sa Yurek na. Ang bikog, wala na siya connection sa pasmo. Lahat ko na siya ha. Lahat na ang bikog, stiff neck bikog. Ngalag mo day ako. Hindi umubuhan man noon mo. Biko. Kasi makuhan ba. Hindi mabalik. Ay, kumpiyansa. Ay, sus, matapayta. Nagsabuto na mauli pa. Na may ubanggod nga mo, di na tamis ko lain, pero lain ko na siya, lain na siya nga sign. Pero kayo sa buha. Yan eh. Ayan, napot si madam. O, apil po na to si madam. Hello, madam. Shout out, madam, sa taga, asa ka nito nyo, ha? Taga Mabini ko magsaysay. Oh, Mabini. Hello, Mabini, magsaysay. Hello. Ayan. Napit mo din. Dagan kung nag-ano dire, taga, sa lang, ang isa po suki kay nako sa Balapag, ano na? Asa napit? Balapag? Oh, Balaag. Balapag. Ikaw na napit to ka YouTube yan no. Oh, kung nagatanaw ka sa kong YouTube, Nagtamag Kita ka. subscribe ko. nag-subscribe na ka. Mm. Salamat sa pag-subscribe. Nga pag makashare ka, ang imo kong friend, masayod. Kasi kailangan sila o nangita ba sila, wag ka masayod. Ano, Nangita sila o ganun mata kabalo, pero pag makabalo, kita sa simong gi-share, wala asa man eh. Mukha na sila, no? Mata kabalo, pero Kanida yung pag-discover na ko sa imo. oh, Share ba? nga dagan nalipay po sa kuha, nagakuan daw ko, naga-Facebook, naman, naga-like. Oo, okay. Para po, ang katong wala kabalo, makabalo. Kabalo. Kaya sa panahon na turon, daga na ba kayo iku ano? Kahit na Nang kayo. daga nag-Facebook ang mga tao. Halos ron social Halos media. na mga bata, pila gani. Ano yung mo, hasos, kung tawag ko kita ikot yan sa ita. Pila pa edad mo? Sus, kabata pa. Ang pinakabata na kung gihilot nga napas mo, maligo o to hapon gabi eh, 17. Ang isa, 22. Pero kalo sa Diyos, na tatabangan ako. Kani, pag maghilot mo, kung makalugar ka, balik 5 days. Ha? Kung makalugar ka, 5 days lang, kaya pas mo mo ganit. Huwag kayo sa gulpa. Murag bukat sa mga kontra. Pero sa uban na, wala na. Pero sa testimonya landaan, wala na. Tanaw ko si Mamro magma. Gani yan o. Ako dili ko masalik sa yung pinaklayan Mamro ganito na. matumba, murag hubog. Oo. Pandol ko. Kanaw, maumod ka kami nga kahe. Umod ni ba? Yang kuyaw dag mamali. O katumba. Maugani, matusok, ug nanay sininto. Naway nakatak kita. Wala, maog yun. Yung Maan. nag-drive ba yan yung motorya? Ano kuyaw? Yang kuyaw na umubikog siya. Anong private kahe. Napasok bitaw na sa sakyanan. May gani ang tapaludo ra sa motor ang nasuksok, ug nasuksok din siya. Kay wa na nakapugong.
siya to. Tawagin niya siya, kaya kaabot pa dere. Ang uban dyan, ano? Kamang Pahong servisyo na dyan ko. kaon. Kaya magdinayong pa man sila. Jadi man ipadi dayong sa katao. Kung ano yung mga bugat man. May nagpayat. Oo. Pero Ya, isot ang sa ulan siya, walay sakyanan. manawag yun. Ani ano namin. Medyo mahal maya kung kayo no. Kaya gasolina. Toto? Kasi ano pangalan? Jason. Ang pangalan, Jason. Sira? Ayan na? Ito yung mga gihilot niya nga katong kas mo pud sa kusog yan, nagbalik-balik dito sila diri. Balik ko eh. Sila mo balik. Maugang Nga. Yan naman sila napil. Balik yun. nga yalibyo gyud. Kasi na napansin. Kani dire, kumantay kani kani oh. Lusay ni siya ha. Kani lusaya pag di nato ni tandugon budak ko ni mao ni nungdan puhon nga mabong nga kausahay, utas usahay ha. Mao ni siya singot uga ha. Atong taga-Sulo, sa tanan nga akong natubangan, maoro po ito yung nibalik na rin nga. Isuroin na lang siya. Ay, Isuroin yung pupul. Ayun na din siya. Pag mag-basketball, maligo. 22 anyos. Abot na rin. Kalakaw pa, kung mura nagrubot. drupod pa rin. Kamay na lang, kuhan ba? Agwanta. Kamay na laguwang. Sukol yun eh. Tata pa man. Ang tigulang Kamot na. yun nga, bubarog. Ano gaya? Suro na siya pero. Ay nagkaigit. Ako to sa YouTube na ko. Mag-basketball, mag-jogging, ligo no? Ani relax man. 1 hour, 2 hours. Para mabog yun sa dili, di ko na pwede pasaon. Swerte-swerte lang, hindi ka maunsa. Oh, yun yun. Kaya ni, Kung matirang matibay mo bukat ang trabaho, hindi pagaman, uli, mag-drive pa. ang ending, likod-likod. Yahin na kayo. Ada, Ha? manayahay nga. Yahin na eh, pagkanunon man lang. Hmm. Ay mo lang kung hungitan. Problema dahil no? Oh, dyan. Pero wala dyan, loy yun. Ako ka,
niya basaon nimo. Di man matuo sa kay kuan ba aptek pa man. Audition ta. Sakay na gamay. Gamay lang. Ah, ka na. Onya, nana ni sa YouTube. Mama-share ni mo, oy. Manay mo comment nyo, asa di mo nagpapuan, no? Nya, ma-share po ni mo to ako sa Facebook. Oh. Oning, kaning pasmos ko sa mo ni lisod takpon sa doktor. Eh, sa kung saan nala ituro. Lugay ah. Wala na mapsi na. Lubog ginoon. Hindi na po dang mukuan. Di man ko ni sa, dili man ni sa sakit nga kuan. Wala lang yun. Dili man ni sa kinalang turukan. Inuman. Kinalang healing yan ni siya. Pwede sa pain reliever. Pinagamaghilot ani, painom mo ni mo kalaksan ni para beauty. Man, relax. Kaisa ra pud ya. Kaysa. Pwede mo usap, pero 4 hours na. Man, wala na. Ano ko siya bago na? Gani iya. Una to, basketball man ni siya. Kadugayan di na ka alos ka daog bulan niya taga-turil ni siya niya mo adto siya mabini magmotor. Usayon sa nang orasa maabot, gikan pag trabaho. Ana iya ba kanang kung sa kuan paggamit kay glawas ba? Namulan na. Maulanan, nainitan, mauga, mabasa, mauga. Eh, kung mapod, patanon kumpod. Karon nga na edad-edaran na, naningil na. Igo, kaya na 17. Kaog yun. Kung bakal mo gani nga. Kalawang pa mo gani. Ano yun? Kaya hindi ko sa nawag ko sa kuha. Matura ka yan. Patuon ako balay. Ito. Ano, dili di. Dili. Sige. Iwa di kusog. Pagkapangon. Wah! Di man sakit bro. Di kusog. Akala. Igo na. Wala man sa ikuan. Basta wala lang. Wala kusog. Kapoy. Wala kusog. Kani gid siya kay mo sige nagpangagbo. Kapoy naman eh. Nga ni. Apoy. Kung nga siguro po. Nga, inuman ni magtambal. Wagit ni. Wala ilo lang. Yung murag lami. Ano man ipahinig ka pang lawas. Anak mo ni ganahan ka.
Pas mo. Kapod ako lawas. Eh, gusto mo. Wala yung umuwi. Ha? Oo. Lami ka na mapisigit ang lawas. Layo-layo man to ditong barakatan niya. Oh, saka ko dito. Pero tag-lima sila. Ah, okay. Lima sila. Nga. Nag-700 akong pangay dito. Kaya agi mo Lima man. gasolina. Hindi man gas gasolina. Opo. Kalayo, biya kayo. Okay na nasa lima. Kana magmotor ka, nya ulan, ayo king sukol. Yang problema kay di mapod undang. Sukol na lang. Ano? Kasi nagpasa. Ya pag uli kay basa naman maligo na lang. At may sambot. Hata na no, bagyo tra. Ako ang madala. Yara kan tatanan. Tamdo ka ta puli-puli. Gani. Di kayo kuan ba? Dahil ko tas. So si Kenyoro. Gusto siya magmotor, ganyan ako nga. Kapoy Para mamotor. makarelax ka pag uli. Niya. Dahil layo ba yung yun na nakayan rami niya. Matod rami sa bansalan. Kapoy mo to oy. Kakuha ra po niya. Kapoy yun. Okay ra, ikaw ta nag-drive. Di po ko bas kalayo man. Kapoy. Kapoy kayo, nainit. Dira? Wala sakit? Damida. Ha? Dira? Kaya ba na? Dira? Sakit ng labi. Ha? Sakit lang ang lami. Ang uban dyan, akong anion, dili yung kabalo. Unay, grabe na kayo. Wala kayo eh. Manhid na kayo ba? Ado So, ka. saan akong tuot? Wala lang. Pero pag ikaduhang balik ka na, Kita na. sakitan na. Kitan pa man. Oops. Okay pa siya. Pero kung ano ba, kung gusto kong padag sige nag-irog, dool na kayo. Hindi na ko. Tara mga tuta. Kay kanang... Pero sa manday ka magpatambal. Gani, dako kuhan, i-admit yun naman siya, dako pa ikuhan. Tirahan man ni sugar.
ana man na sila basta wala condition kapoy sugar ira. Ka-feel pa man siya. Ira. Ka-feel pa siya. Pag-explain ko sa inyo mga paminawa ko ha. After man ko ninyo ito pag-explain ako pero explain na taka para inyo ha gyud nga pubiyag yun ha. Ama gyud siya sa YouTube. No? Pag-explain ko sa inyo ha paminawa ko ha. Kay importante kini sa imong kalawasan nga dili lang para sa imo ha. Para sa ato tanan. Apil po ko. Mag-explain ako. Ha? Kani dire kung wala pag masayod mo ni balay sa uric acid, balay sa sugar. Balay sa uric acid. Balay sa uric acid, balay sa sugar, ha? Kalimot, ha? So, automatic kumutaas ang atong uric acid. Ganit dire, automatic ang atong dugo mag-sticking na siya. Dili maayong circular sa dugo. So, kung atong i-refer sa doktor, mao ni pinakababa nga rason nga ano i-dialysis sa tao. Depende lang yun sa doktor, depende po sa imuha, naranas sa imuha kung magpa-dialysis ka. Kay ang dialysis ba ya is forever. Forever ang gasto, ha? No? So, pwede ra gyud na dili i-dialysis. Nara gyud na sa imuha, no? Pag ako man sa ako mismo po, ala na. Eh, augtas man po taan ang gasto ko, no? Mamatay man yung tao, no? Ano kadulog tanan. Basta manginapay lang pamaagi. No? So pero pag mo-atake ang stroke or mild stroke sa usa ka tawo, kung tasa uric acid kani dire ang mapekton sa tawo hapsang lawas, kaning wala may maigo. Kung mo-atake ang stroke or mild stroke sa usa ka tawo, kung tasa sugar kani ang mapekton sa tawo hapsang lawas, kaning tuo may maigo. Mao na ang explanation sa stroke nganong ang stroke dili parehas. Ay wala na po ito. Kung namoy nakitaan nga mga stroke patient. So karon pag atake sa stroke, si sugar o si uric acid nagsabay na gyud duha, puro tagas. Sus patiluya. Gulay ko na. Full body yun. Di na gyud nagkalakaw. Pero pwede pa nato matabangan na, no? Nya mo to ora po sa hilot, depende lang po, no? Nya napoy ubang atake sa stroke nga pati baba madamay. No, so ano siya manikamot nang gyud nga wala nang stroke, wala nang mild stroke, wala nang paralyzed. Manikamot ang kanito uric acid, kani dire, di gyud ni sa motaas ha? Ha? Pero karon tol taas mo sa mga Kinsa ingon? laboratory. Pila man 100, 200, 300, 400. Pila? Uy. Pati na natasa. Nga di ko ginang tambal ako nang Ay. kay murag wala mo ni TikTok. Wala na. Maigo na lang na imong kidney. Depende po sa pagkaigo pero Matong undang nga lang ko bakit sa kidney na ko pa. kani siya pag di gini siya kuan. Paralyzional ba sa or mild stroke, depende sa kuan ha. Basta 5 days balik. Ato ni kuan nga kuan no. No, manikamot ano so unsaon man nga ang atong uric acid dili mo taas. Una-una bawal manigarilyo. Bawal mo inom nga makaubog, ha? Bawal sigarilyo, bawal inom, bawal mo kag isda nga nahihimbis, pasayan, lokon, alimango, lamang loob sayop, manok, baboy, baka, kanding. Lamang loob ha? Sa panang nga mga lamang loob diya, labi na gyud si karne, ulak ha? Di magkakam ni garilyo? Ha? Inom. Ha? Sana lang ha? Sabi ubo na mo, basi mo tugam na. Gani. Ano yung ubo nga si matugam? Madugay na, di na mabungkag na. Ang ginhawa, tirahan na mamrong, putas. Sabi na kung ikaw magpahilot, huwag ka na siguro magpahilot. Di mo may... Dili siya mo kuan kay na kana may giimo. Tira? Yan eh. Sakit dili. Sakit. Sakit dili. Sakit. Oh, kanin siya gitandog na ko nimo ay kumpiyansa dako na biya kayo. Oh. Lusay ni. Kani lusay pag di nato ni tandugon mo dako nimo ni hinungdan. Nganong na tao nga
mutaking mulakaw or magsugod-sugod, mawala man sa maestro. Huwag po siya ma-mild stroke. Muna siya inunggan kaniya. Ang tawag niya osteoarthritis. Osteoarthritis, knee arthritis, kani heel arthritis. Kani osteoporosis. So kani osteoarthritis, para di ni mo atake po, una-una bawal mo kag itlog, manok, ginamos, bulad, uya, pasayan, alimango, balot, ha? Iuli lang niya. Di magkakam kag balot, Kaon. ha? Kayo. So kayo, undangin na, ha? Kaya maabot pang panahon, mangulog na sa uric gout. Pagulog kag uric gout, katong na mamurot na, ha? Katong tambal niya. Ano? Katong tambal niya para na sa gout. Wala pa manggut siya. Advance mo kay na, no? Wala ayo. No? Hilot lay katapat, ha? Para sa gout na to iya. Gout mo naman, ano di sa gout? Good. Mo ganingon siya nga mas pag mo inom daw siya ato, mas maulian siya nga mura daw inom nagpuy-puy na food. Reliever lang manggut na. Advance ra day kay to. Nag-inom na siya pila na kabulan.